Ginatunan sa hapsay sa pa-team sa Cagayan de Oro City LGU ang pagmuntar og bag-ong trash trap sa Bitanag Creek. Humanad danyos kini tungod sa kadaghang basura nga nakuha sa milabayng pagbaha. Karong ting-ulan padayon ang LGU sa pagmonitor sa sitwasyon sa creek. Ano report ni Cyril Chavez. Sa milabayng semana, daghang basura ang narecover sa hapsay sa pa-team sa Cagayan de Oro City LGU nga nabara sa trash trap nga gimontar sa Bitanag Creek sa downtown area sa syudad. Matod sa grupo, sagad sa mga basurang na-recover, mga household waste ug plastic bottles, lakip mga troso o kahoy nga gituhuang gikan pa sa probinsya sa Bukidnon. Ang Bitanag Creek dunay gitas-on nga 11 kilometers ug usa sa mga importanteng creek sa syudad. Labi pa nga misubay kini sa Central Business Area sa Dakbayan. Kung mubundak ang kusog nga ulan ug tungod sa mga basura, mulapaw ang tubig sa mong kanal ug muadto sa kadalanan. But there are also mga tributaries anin no kaning mga canals nga gapaingon niya sa Bitanag Creek. So kuan kay siya kana nagani aside i-add pa ginato ana ang kuan silt no nga grabe kayo ang silt nato nga. Tungod kay kung kusog ang tubig, paano rin ang yuta og balas? Apan tungod sa kadaghan sa basura sa milabayng pagbaha, nakitaan og danyos ang trash trap sa creek. Busa ginatun-an karon sa buhatan kung unsaon ang pag-ayo niini o kung pulihan na lang kini og bag-o. Hinoon malampuson nga nalimpyuhan sa hapsay sa pa-team sa basura ang creek ug padayon nilang ginamonitor ang sitwasyon niini, labi pa nga ting-ulan na. Okay, we are looking into either removing the trash trap or coming up with better na trash trap para po masulbad nato kaning mga ano din sa atong mga sapa. Padayon sab ang panawagan sa LGU, labi pa nga bisan pa man magpadayon ang pag-ayo sa trash trap sa Mong Creek, kinahanglan gyapon nga batasanon ang saktong paglabay sa basura aron malikay sa pagbaha. Cyril Chavez, 1 Mindanao.